Hi guys! For today's video is maghatod ko sa akong sis sa airport kay mobalik na siya sa Singapore ug nata karon sa Humay-Humay Road. Then padung nami sa airport nagsakay mi og taxi. So mani na siya guys, back to reality na sa akong sis. Balik na sad siya sa Singapore. Lili ba? Bye. Bye. Bye, Philippines. Check-in lang. Bye sis! Bye. Bye, Philippines. Nang kakay na sad ni. Kakay na sad, back to reality na Back sad. to reality na tani. Ngani jud ang life. Pagkuan ni Bertot ay Hi Bertot, I miss you. I love you anak. Kuya Ivan. Bye.
mo na ni realidad sis. Back to reality. Kaso og na mga Oo. ang karingkuan ba? So alam mo itunulak niyo. Ha? Ay, dyan ara na. Sayang. Eh, ina na ko ang guard. Pwede na ko dugo ng tipo na auri kay mga pagpay.